gawas deh. Mga kasans, welcome back sa ato ang YouTube channel Sano Republic, ang channel nga dili lang mohatag sa ato og kalingawan ug pagtulunan, kundi mohatag usab og tubag sa ato ang panginahanglan ngadto sa kalambuan. Karong adlaw mga kasans, yan na puta sa ato ang area sa ato ang panagatan diin very crucial kayo mga kasans kay inyo makita ang ako ang rad. Nagbawog siya mga kasans. Kita naman na. Kita niyo mga kasans. Kaya dito sa ubos natin na kubit nga isda. Blubon lang gihapon. Para magilain blubon. Isuksok sa bato. Nya oh no. Dili gid nato hulaton nato ni mga kasans og kanus ang magawas. Paluyahay mi ani. So naghulat na mi og mga almost 1 hour na gikan sa pagkakubit aning isda. Wa pa gid mi gawas. Nagpundo siya kusog, magpundo pug kusog. Nagkuan ra man siya. Tanawa. Ako rang gisangit ang rad para at least di pug kapoy sige pugong. So karong adlaw sad mga kasans. Mag-ining lista kay natay bisita sa to ang channel. In the person of Chuck Norris Jr. This is Chuck Jonas Jr. He's down, everyone. Matt, I'm gonna ask you some few questions with regards to fishing. Yep. Are you ready? Far away, mate. Okay. So my first question is, when is the last time you lost your virginity? No, just joke. What is that? The biggest fish that you caught so far? It'd be 110 centimeter barramundi. Woo! When is that? When? Where? Where? That's a secret spot. That's a secret spot. Don't worry, mate. I will not really steal your spot. Yeah. So we have some situation here, Matt. What is the best advice that you can give me about that one? About that? Yeah. If it was me, I would have give up by now. No. Patience is a virtue, mate. Yeah. Well, hopefully it'll come out from underneath the rock soon, and you'll get it. So did you catch bluebone in your life? Nah, Not yet. I haven't caught a blue bone yet. Okay, so can you tell our viewers, Matt, to subscribe my channel? Subscribe to the channel. Say no. Yep. Sano Republic. Give it a thumbs up. Yep. Thanks, guys. Thanks, mga kasans. More updates after a few hours, a few minutes. So we will give the updates of what's going on here. Thanks. Hopefully we get it. Yep. Natay ni tuhak pero nagtanong sa bato ato lang paabuton mga kasans. So tanaw na to kung sa may tabuan ni ron. Basin ang kariya po niya itong mga niagi nga naputol ra siya. Ito pa rin kamutan nga permanente nakahugot ato ang line para dili maputol. So atong tanawon kung kisay una maluya mga kasans, ako ang isda abangan. Update mga kasans, oras alauna 15 sa gihapon mga kasans. Wa gihapon mo gawas ang isda. Padayon ang ato ang pagpaabot, tanawa atong ra. Padayon ang iyang pagbawog. Ang isda mga kasans naara gihapon diha. Nya inyo makita mga kasans nga nawala na ang mga tao nga nagfishing dinhi. O
So ganina pa ta diri, ganina alas 10, ang sanay oras alauna 15. So mga tulo na ka oras ato ang pagpaabot ani isda mga kasans. Dili ta mo undang, dili ta magpapildi aning isda. Ang kansilang kita kay wa tay dalang pagkaon, wa tay tubig. Siya dito, may man siya kay na may mga parinti siguro, ginatagaan sa tubig, pagkaon. Ang ato lang giampo ro mga kasans, nga dili lang gyud ni ato ang linya maputol. Oh no. Ni. Kay maputol ni, sayang ang atong ka-oras nga atong pagpaabot. Pero since wa pa may development mga kasans, nagpundo pa man siya, paaboton lang gyud nato. Kay sayang pud mga kasans nga naa naman na siya dia. So ganina pagbira na ko ani, dili pud ni siya mobaba og naas mga 3 o 4 ka kilo siguro nga lubon. Dili gyud ni kayo dako pod. Pero at least kung makuha na to ni siya ron mga kasans, worth it kayo nga to ang pagpaabot. Much later. Naluya namin duha mga kasans. Nanghigda na yung taon mo din mga kasans. Ayaw mo. Nagsige may paabot ng isda. Wala may kusog mga kasans. Pirti ng gutuma mga kasans. Animal ng isda, pandamay ng isda mga kasans. Nainayak naman tagpaabot. Ato na lang giniwaton mga kasans. Yung baba ng tubig mga kasans. Oh. Awa. Baba na kayong tubig mga kasans. Tanawa. Abot kita ni mga isdaan. Ang atog na lang midiri mga kasans. Ang panahon na to siya. Ang sabi ng iyang dangatan diya siya. Ang bot sa kurman niya dito sa ubos. Ang kami. Daigda diri may mga kasans. Gutom na kayo mga kasans. Kapo wala na tao mga kasans. Oh. Wala na tao mga kasans. Kami na lang nabilin diri mga kasans. Pirti ng gutuma gyud. Lipong na ko mga kasans. Pero ato gyapon pabuton ng isda kay determined ta nga makuha gini siyang isda. More update niya mga kasans. Isda aka mga kasans. Na-rescue ni abot. Ay abot tubig. Apoy ni abot nga Oreo. Sponsored by Oreo and Mount Franklin. Impas gining isda mga kasans, makarigin ko og kusog. Laton ko ni bahala ni siya og sunod semana pa ni siya mogawas. At tuon ko maniron sa ubos, mulutay naman ro taon pipila ka oras gigimaw ng bato tara dito o sunahan. So amo na ni siyang gawson. Amo gini siyang makuha gisuro, di lang gini siya maputol mga kasans, positibo ta. Okay. Update mga kasans, wa nay tao atong likod mga kasans. Urot nagpanguli kay alas 2:30 o sa mga oras alas 2 ba. So, pero ang atong isda na paghapon siya. Paghapon. Energy kay naga. Excuse me. Isa to isda. Siya na problema dia ron gigutom na siya gitutasan na siya sa ubos ko. Kaya hang kahimtang dia kita na live na sukol na nantod ni ang gabi mga kasans. Kung kauban isi wala kawadis paglaom pas ng tubig kita nimo tong bato na pagyapon na diri mga kasans for updates niya. Tide na mga kasans atong adtuon na dito sa bato mga kasans. Mao na tong isda mga kasans. Isda to.
Walay isda mga kasans. Epic failed mga kasans. Yatay. Putol man niya. Okay, ganun lang. Yatay mga kasans. Walay isda. Nasaan yung trinay sa bato? Nagkakakuya sing paabot. 8 hours mga kasans paabot. Wala tayo maimo mga kasans.